Ayan, ayan, magandang, maayong hapon. Ngayon ay ato ang regular time mga kaigsunan. No? Nagbalik ang atong sugilanon nga naguluhan. Ang sulbaranan sa problema nga kinakampihan. Ayan, may hapon na Sir Palpak Gaming, ang number 1 sa listahan. May hapon na Sir. Kumusta itong kagahaponan, Sir? Kumusta itong kagahaponan, Sir? Wala ba tayo problema ang tinagamyan na itong gihambin karong adlaw? Kaya tuwa ka na nga sulbaron mga kaigalaan. Ayan, duo lang diri sa atong radio sa YT and Rebel Radio on board. May hapon. Salamat sa pagsuda. Sir Palpak Gaming. Ayan, Sir. Busy pa ba ang itong kagahaponan karon diha? May trabaho, Sir? Ayan, may hapon. The ICIPS, welcome sa atong radio, Sir Web Radio on board. Ayan, may hapon, sir sa imong kigol. Sir pang si ate. Ate ICIPS. Ayaw pag sir eh. Ayaw, sir. Ate ICIPS. Kumusta itong hapon, Ate ICIPS? Oy, guwapa ra ba kayo? Guwapo ra ba kayo kaga itoy, no? Diha, imong gipatulog, no? Sus, ako nang kwaon, no? Iniga, uli na ako, lamitin ang kawaon ng mataaw. Wanang tagiton.
ate naman na yun si sir, ate naman na si Daisin kay sige ate si Expla no. Nya kay manghod ko man ko ni Expla so mag-ate sa ko niya. Ate Isis. Maayong hapon sa atong upat ka sakong buging nga na diyang sige tanaw no. Sige paminaw, maayong hapon. Isa-iling kami nato no kay naata sa trabaho karon. So balik ka sa tuang regular time kay sa alas 4. Yan ang ito ang tulumanon ng tuluman buho. Ang sulbaran sa problemang kinagamnan. Ang oras alas 4:32 sa hapon.
Ayan, maayong hapon sa mga bagong pasok nato din. Si BB Funny times 2. And host. Akyat ako host, Dan Tamsak, sir. Ayan, Sir Liti Boya, daghang salamat sa inyong pagtamsak. Sir, sige, akyat. Kadiyot ha, muhatag sa kong hagdan ha. Wait lang kadiyot ha. Nanay hagdan, no? Sige, kat na dahil. Kisam na si BB Funny, eh? BB Funny times 2. Kat na dahil. Liti boy, taga-liti ka. Taga-asa din ka boy, taga-liti ka boy. Saka na. Kasi gusto mo saka, nanay hagdan, no? Saka na. Wow, Tutiel, taga-Japan. Taga-Japan, ka dumliti. Sir Liti Boy, taga-Japan, ka. Domo arimashita. Watashi wa, eko de, nan desu ka? Sa YouTube. Hello everything. Everything. Kinsa man kang everything nga ka, oy, hello everything, Liti Boy. Es may mga alan. Ako si Litty Girl. Kinsa ni? Ay, si Liti Girl. Ay, taga-asang ka, Liti Girl. Yan. Si Liti Boy, taga-Japan man. Taga-asa man ka, Liti Girl. Sa ibes ni Sir. Katawa ay bro. Yan napod si malaking papaya. O, pakatatan na si malaking papaya. Kat. Naihagdan niya sa asa. Dahil malaking papaya, no? Pwede ka mo sakaday.
Ay, Liti Girl. I-shout out na sila tanang Liti Girl, we. Shout out everything. Buang everything. Hindi mo na sila mga putang. Oy, mga tao na sila. Huwag pa na ayaw ang mag-tab. Halo. Buang business boy na. Amaw ka ibis. Ano, bailo yung pangalan, oy. Lusit, malaking papaya. Shout out malaking papaya. Shout out Dada Isibs. Welcome back sa aking Camellia Homes. Salamat sa pagbisita sa aking Camellia Pakita Homes. daisibs. Pakita daisibs. Los Liti Boy. Atay gini mo eh. Oy, wala magduwas Francis Ibis. Uy, nakikuan si Janice Wu. Nihaw daw, nihaw ma... Uy. Wami bahaw. Asa rin Francis. Pakita mo matubwa. Para makita tayo, Pakita no? daisibs. Kita mo, bigo, pangita. Dito ngayon maglutos ako dong. Kita mo, matubwa. Pag-selfie na dira. Ay, si Ginitikay ba daw ito kari? Yawa. Si Jan Vlog ba daw? Oh, si Jan Vlog na gis. Tanaw si Jan Vlog sis, para kita na siyang ilong. Pakita kay nagnay nagtanaw. kisa nagtanaw niya. Si Francis. Oh, wapo kayo. Ay, Francis. Kanang daay. Katawan ka niya. Dako daw kagulong, ana siya. Ana Francis, mura daw guson. Guson na daw kong ilong. Manis the ICs, eh. Ibis buwang. Isibs. The Ibis Funeral Homes. Masagana ang buhay. Piki na lang ng imong kuan diha house. Camellia Amaw. Homes. Camellia Homes karon. Libre. Shoutout ng mga baboy. Shoutout na, dali. Wala na magduwa di ay? Iyon, no? Iyon, no? Gwapo. Kat-kat, no? Asa Francis ay? Ano rin Kumusta, tapad? sir? Wala na magduwa? Wala, nakaabot siya nimo. Kaya ato man daw kag merkado. Napalit daw kag isda. Kaya nalagasan na kag isda. Palit na lang. Sudan amaw. Nga, pagsabi ng dira. Shoutout natin mga bago. Yan, Shout, nag-shoutout oy, ng mga shout, oy, kakapi sa nimo, oy, ipasaka rami nimo para magkuan. Imong suguon. Palit ibis. Palpak Gaming Store, palit ibis. Janice Wu, Cecil Lin ni Hauma. How much Janice Wu. daw? yan, si Janice Wu. Sawo Jinja Jong. Ni Hauma daw. Ay, ni... How much? Kuno, how much? Do you want? Mang snack ta ninyo. Ingon si malaking papaya. Diyan may snacks papaya. Uy, day, ikula, saka. Mga tawad Keep tag mga Keep me warm. silsil so. Dalian nakabalos. Pagilo na silang pangalan. Ano to mga? Tingnan mo.
Kita na mong duha, oy. Uy, ligo ay. O may kinigo ko sa semana. Ligoon mo, Sir Little. Sir, si Reber kana si Ibis. Ano Usa ka mapalo? semana Bata na usam ligo. Usa? Usa ka semana usam ligo. Pagtuon ako nimo, ikaw. Hmm. Sa angil din kayo, bilar sa duty niya. Wala ito naligo. Yatay. Los niya, girls. Kat na. Akyat na, ekskla. Excla bawg tayo. Smile naman si Sir Little, boy. Atay, bahuan. Ay! Uy, palpak! Saka palpak. Para sa nami ko diri. Uy, kanang Quarantine pass. si quarantine pass. Langan, gikuha. Ano lang, kani, itapon. Abitsin lang po yun. Sir, gisugo po sir. Standby sa ko. Gisugo po ko. Risi, subuan ko. Suguan ko na. Kaya sa mga kaya na ako yung ortera sa mga. Sige, ako take shout out sa mga bisita, River. Sabo mo. Ikaw na pala ang Ngayon, mayayari naisip. damdamin ng Uy, day. namahago. Laki ka kaya saka, day. Isaksak ang cellphone. Isaksak. Saan yun? Ito'y ni River sa Akaday. I-wipes good siya. Drill assist kay nay. Ang laway ay. Asa naman ni Slitty Boy? So di man magpakita. Slitty Boy And gentlemen, Asa naman mo? Dubai. The Icebs Funeral Homes. Masagana ang buhay. Pakita. Shelter me from harm. Give me one. Slitty Boy, lodging house. Ibis, pakita, Libre. Ibis. Naligo dito ako galing ha, bilaw. Di ko masaka kay Kwan. Give my love to me.
Set Walay me free. filter ang cellphone. Set me free. Ayan, mapakita nga ako mga co-host, mga guys, no? Ayan, shout out ko sa atong mga bisita nga na diha, si Mama Lovely, no? Ayan. Mayong hapon, ni Brother Jane Ding Lasa at si Malaking. Ayan. Kami shout out sa inyo, hong tatlo. Ang oras, alas 4:53. Speaker din natin background music. Sige, Kaya padayon isip dito. si Rose, masagana ang buhay. Hapon. Me. Set me free. Sama na kung mga co-host rin, hindi mo na mag-tingog, meron yung panglaptikan, nag-itlog ron. Kami si Litty Boy, nga nas tumalaptikan ko, nag-itlog ka ng Litty Boy, oh. Okay rin nas di I-6, kaya nas kilit, di ko kaabot. All the years I had with you. Nagpailog, sa ngalan, dali. Oh. Sir, kanta sir, nindot ko yung tingog, sir. Dasumsuon magunang isa diha oy. Di pa man ta kumutingog noon man ding mic busita lagi. Just to have you. Yun, no? Ladies and gentlemen, brought to you by The iSibs Funeral Homes. Masagana ang buhay. Oy, Kuwang tuhoy. Ito na mga kaibigan. Pasok mga kaibigan. Needs inspiration. basta sige kay at nairambol ang Need a song, a beautiful melody. When the nights are, 'cause there's no guarantee. gayong down. This life is yeah, when my world is falling apart, when there's no light to break up the dark that's night. And Ay, grabe, ha. I look at you. Oh, mga guys, pasok lang, mura lang ang bintahan, mga ludi. Pasok na kayo sa The iSibs Funeral Homes. Down payment, 50 million. Maayo, eh. Pasok. Ala pistot. Siba Ay, oy. bata, di na. Isang bata umiiyak, mga kapuso. Dahil pinapalo niya. Mga kapuso, si The iSibs Funeral Homes. Masagana ang buhay. Anong hinihintay nyo? Mag-inquire na kayo dahil matapos na ang ating bahay. Mga lodi, mura lang. The iSibs Funeral Homes. Masagana ang buhay. Wah, galing, eh. Kumayo, eh, si Litty Boy. Wana kabati kay yang Magbuhat na lang sa Sir Litty Boy. Sir Litty Boy. Naminaw ko buang. Sir Litty Boy. Ha? Inikuan ba? Magsita o ka ng LS ba? Pag LS lang doon niya, usaka ka. Ya, buhat ang script ba? Ano na tayo script again? Ha? Indot na script. Lagi, magbuhat. Ya, babasa kay hatag lang ko ni Inikuan. Birnes, ha? Pre ka, Birnes? Oh, Pre ka sa Bernes. Birnes? Oh, Bernes, pero Sabado Domingo wala ko. Sige. Birnes, isa mga buntag siguro. Ihatag na ko script kita siguro niya, Ibis. Okay. Oh. Magbuhat ang Pasok balita lang. niya. Magbuhat ang balita niya. Mga jokes lang nga balita, tapos na yung mga advertisement, no? Oh. Sige, ako ibuhat sa script, ha? Pasok lang mga suki. Barato ra kayo ni sa tindahan ni The iSibs.
Makitaan ninyo sa Tayod Consolacion Cebu. Naaluyo sa City Mall. Litiboy, mura kang tingog ni. Ang formal lupis. Og sayo pa sa buntag mga kasuki. O mga presko pa kayo akong mga tinda mga suki. Pasok lang mga suki. Ang taon. Sa The ICID Store, Consolacion Cebu. Og mga suki, Lunes to Sabado na open ang akong tindahan, The ICIPS Store, Consolacion Cebu. Tambal ba? Litiboy, pamaligyan tambal. Mura kang si Angkor Mar Lupis. Buwe nga. Ay, kukubuangin, Davis. Lagi. May bagong pasok. Yuri na home sa mo. May bagong pasok po tayo mga lords, si Janice Wu. Isa po tong inchik, no? At hindi natin naintindihan yung kanyang mga sasalita. Chill lang tayo, chill. Tarungin mo Tagalog, oy. Ay, hindi ako marunong eh. Konti lang alam ko eh. Hindi naman ako nagtatagalog eh. Yun na nga po eh. Hindi ako sanay eh. Wala eh. Marunong ako konti eh. No eh. Waray ka, Litiboy? Ay, kamao ko. Pero ang Tagaliti, waray na. Dili tanan. Hindi tanan. Ang waray dapit sa kuan kanang Samar. Tacloban. Ana. Asa naman itong mga bisita? Ay, wala yung ano eh. Isang babae na tagpuan na naghubad sa kanilang CR. Si The ICID Store, Uy, makan ka na, uy. Consolacion Cebu. Sa? Bisita ka na imuhang mga Na? ko. Oo nga ka. Ang sipa man nga, huwag mo nakabasa lolo. Oo, naminom na sa lolo. Minaw. Sa kadagas na gilis, ikaw. Katawa ang host. Asa ka ning host? Katawa ka. Uy, shout out po nang si Itoy ni River diha, Litiboy. Shout out ito'y ni River. Nga sige o katawa. Kay nakabasa og nakakita sa tindahan. The Store Isibs. Katakaan magyama diha eh. Mag-email tayo. Mag-email. Ay dili oy. Dili ni siya murag si Mike Enriquez kuan ni. Ang ilong ray murag si Mike Enriquez. Buang ka? Yung imurang ilong. Oy, excuse me po. No, sige gani, sige. Sige Litiboy. Ano? Ing na ba? Excuse me po. Sige. Excuse me po. Mga nagbabalita po nga. Mayroon daw natagpo ang gwapo doon sa Tayod Consolacion. At nagpapangalang The River Radio. For life. Tuwas buhay nga. Ibalita ina, excuse me po. Nag-rank down na ka. Sige. Ano? Ing na ba? Nag-rank down na ka. Excuse me po, nagbabalita po si Litiboy S. Ang akong rank down na po. Happy rank down everyone. Amaw. Yatay! Pistiring. Oy, mga soke, may bagong pasok si Lolo, I'm here. Mga suki, brato ra kayo ni mga suki, no? Ato na yung makita niya itong mga tinda sa Store Isibs at Consolacion Cebu, no? Brato ra kayo niya akong mga tinda, no? Chinilas, kaldero, luwag. Chinilas na mo, Paris. Brato ra kayo ni, uling, kumplito kayo siya, na sugbaan.
Kumpleto na yung mga naisilhig na tanan. Makita ninyo na ni sa Loyo sa City Mall. Daisib Store at Konsolasyon Cebu ha. Makita rin nato ha. Si Janice Wo, baka nandito ka sa sa Cebu? Naanay akong tindahan Loyo sa Tangin di. City Mall. Katawa mo. Na merise. Tawa sa amaw. Sugbaan sa ito yung river. Kuspit. Unsa sis? Mga suki, brato ro kay mga suki no. Naani din akong tindahan Loyo sa City Mall ha. Ako lang iutro basin makalimot mo. Loyo sa City Mall ni akong tindahan. Kanang may mga kasya diha. Naninda ko bingka mga suki kung gusto mo mga suki. Sayo sa buntag mga suki no, naninda ko bingka mga suki no. Brato ra kay bingka. Tagjis ram buok mga suki. Makita niyo sa tarpaulin sa babaw. Daisib Store at Konsolasyon Cebu no. Makita na siya Loyo sa City Mall baka basi di niyo makita no. Na ani bingka ni mong baligya no. Nindot kay na mong bingka nga baligya. Init pa kayo na sayo sa buntag mga suki no. Kung may planong mag-jogging mga suki, labay lang mo dito mga suki no. Kaya naani dito akong tinda mga suki no. Tamis kayo na akong bingka mga suki no. Tamis pa siyang asawa mga suki. Ala, may tagdapugon ka din sa imong asawa eh. Wala. Gihubak. Hindi ko ano. Asa mo River? Asa mo boss day? Si Ma'am Sai. Hala, Katawa? gihubak. Brought you by The Icebs Funeral Homes. Masagana ang buhay. Rated SPG. Bawal ang mga batang manunod. Ako pong isalaysay sa inyo mga kasuki no. Naaday show si Daisib sa SM Konsolasyon Cebu November 1 naa siya show. Ginbay ta mo mga suki na mo adto mo sa akong show ni Daisib no. Kaya ang iyang isuroy ito mga kasuki kay bingka ni mga kasuki. Init pa kay mga kasuki no. Tagsisa rin buok mga kasuki. No, si Litiboy na po diha iyang isuroy kandila. Ay mga kasuki no, ako'y tig video ani niya mga kasuki no kay namaligyan ni siya og bingka mga kasuki no. Og halinon kini yang bingka mga kasuki kay tagsisa mga kasuki og brator kay ni mga kasuki no. Kini to mga bisita dire kini si malaking papaya no at Konsolasyon Cebu ni siya no. Kini si Janice Wo taga China ni siya. Wala ni siya sa Pilipinas no. Taga Cebu na ba? Bot kinsa ni og bawa na eh. Taga pinalit sulo. Ay pag IB na ko tukon di ka. IB naman. IB ng anak Marise. Dili ko anak mangko nako. Janice. Taga Cebu man sa Ma'am Janice, murag mo man ni si Ma'am Jane Ding Lasa. Excuse me po, nagbabalita Mike Enriquez nakatutok 24 oras. Ang ilong ni mo murag kang Mike Enriquez. Galis nga doon. Excuse me po, nagbabalita Daisibs Store at Konsolasyon Cebu. Nainis sulod? Saan eh? Sa si River? Gabitbox? Salamat. Daon sa mga nag-beatbox ka sir? Balik ko pa sa bisita. Loading mo si River, loading. Mo gani murag gabitbox to. Tana murag kani robot. Ingon murag buyog. Pawi. Pila na viewers ni si River day? Nawasag ko kay baw, basig gitara diri ba? Nagsaka pa gyud na wa na ginuy tan-aw.
Continue magyapon ni nag-live magyapon Madam Charmaine gud. Oo ba? Na ako sa kasilpon sa iya eh. Gamay duha ra mo tanaw sa iya gyapon. Nala ay maguditan aw ning kuan. Nay nagtanaw ko na. Sa robot. Bitaw mura bitaw robot ma'am sa tanang unsa kaya to yung sulti no? Aw, anda kang viewers no kang Madam Charmaine ra kay 8 viewers siya. Alam ko siya. Kung ayo pa pa dihan ay ka alinisig ano eh. Na ako siyang live ba. Bisag ni Saka ta continue magyapon ni iyahang kuan gud ang atong watch iya gyapon. Ay mo ba? Asa mong host nawa namang host lagi. Moambot lang basin na lagi to istorya niya na robot man mura magabitbox nga. Na busy siguro na i-order. Dugay sa LS ni Madam Charmaine do ginina rin mo. Ay nawala lagi ang host. Nawa bitaw. Unsaan man eh? Why ra rin continue busy si kuan busy kayo. Ay na de. Naka nanaw daw ka Madam Charmaine kay nay 8 kabuk nanaw. Kang River pila tanawa daw diha. Itambay Ay na sa lang. River. Pila views ka si River ba pila view? Wa gani oh. Wa sa kusa? Ay wala siya ba? Ay wa ay nata gibuhat ay. Mao gani wala siya unsa na to papangutana. Sige na continue diha. Na si River wa pila views sa si River nga. Madam Char kay 9 man. Wagoy ka ilison ba? Ikaw ibis ba? Wadi ka mag-ilis ibis. Da kapoy sig LSN hala naman diha. Mga nagbabagang balita. Isang babae na tagpuan sa Iligan. Ang pangalan da Isibs ay nag-make up day pala. Rose, Lolo, shout out Lolo. Unsa man? Tawag ka ni kuan oy gitawag si host ni Lolo oh. Lolo. Oh, la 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 And la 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 la. Ay, bali yung kanta eh. Ako ay nag-alala sa problema ng bansa kasi Shout out bansa bang malala kasi nag-aalala na ang bawat nilalang di nila alam ano ang maiisip na paraan pero Uy. kahit Anyo, tubaga oh. Anyo ha sa'yo, anak siya. Tubaga. Anyong sa'yo, wala ko isinsiyo. Anyong sa'yo, ho. What's niya, lang niya, ha? So, wala chuan siya. Christian Ponggoy, anyong siyo. Awa ko isinsiyo. Pahoy aning co-host ay. Layas ganing. Katawa lang. Sige ra katawa asawa ni River ni Tiboy. Anyong sa'yo. Ang meaning ng anyong sa'yo, no, kay, naaba kay sinsiyo. Muna ibot-sabot na, anyong sa'yo. Tara, ni anak siya ni Tiboy. Kamsamida, anak siya. Kanang kamsamida, kay, kasi kasama ni mo dida, ha? Tumaga dahil siya. Kamsam dida, akong kasama didi, si host at saka si co-host, si Litty Boy at saka si River Radio. Kasama, kinsami yo, manya akong kasama yo. Kasam nida, kanang kasam kay kasama na nya kanang nida, kanang nida, kasi kasamang nida. Muna diha. Kamsamida.
sponsor. Brought to you Katawa. by Hindi na sila katawa The Litiboy. Isibs. Camilla Homes. Masagana ang buhay. Ang At host dito lang po daw tayo. lagi tawa Litiboy. Ana si Palpak Gaming 4 ang host to ani Connie nga LS. Nabuhang na kalakagan ani nga host. Ay, Bahala ng host da. Talok-lok pa rin yung host eh. Naabot mo sa dito. ikaw sa diha, kumbati lang diha. Support ra ko. Oy, ulong-ulong ibis. Hindi na pamalita na diha. Nga maninda kag kuan karon November 1 maninda kag kandila dito sa Pulpugan. Go. Ingon ikaw ra gyud. Ingon ikaw. Damo ko si Elias ng Charmaine ko. Okay, ikaw. Taibol gi ango ka. Ay taibol. Iyang ba na, iyang tawag og kuan. Tambol? Taibol. Tambol siguro. Taibol, tambol. Taibol jud na. Lubiat. Galatagaw ay. Galatagaw daw. Sponsor brought to you by Daisibs Camilla Homes. Ano pang hinihintay nyo? Mag-inquire na kayo at 5K lang ang monthly every month. Wala nang kuskus balongas. Ano pang hinihintay nyo mga suke? Punta na kayo sa Daisibs Camilla Homes at matatagpuan sa Mandawi, Luyo sa Pacific Mall. Okay, mga soke. Pasok, mga soke, no? Kamaligya daw. Anong hinihintay nyo, mga soke, no? Naadi tambal si Daisibs diri nga makaayos sa baliko nga tuhod. Kung ang imong tuhod nagkurog-kurog na, Nagpalpak, ibalik ko itong to. Bakang. Here lang, brother, na Christian Pugoy, shout out imong brother, Galatagaw, giango-ango, to Pikas LS. Christian Pugoy. Manawag na ko ibisay. Uy, ayaw ko biyai, uy, kay wala pang host diri, oh. Muna sa river, manawag ko ikaw, river. Ika. Ara ko, ta mo, BG lang. Ay, uy, anan lang good. Naka-wifi, gali ka, ako gani, data ra. Put doon ko ni. Ay, mobalhin sa isa ka cellphone. Di man ni ako agad. Magagamit ra ko ba? Unya mo magduang Francis, kuya wa no, duwa mo rank no? Oh, di daog, di ba? Atay ni Digi, ako magpalit yung Digi. Bahak eh. Bisuda, grabe Digi, we animal kayo. Pusher, magkumbuang, sugot ra mamatay. Oo, kay mo, mo ni buhat sa Digi yun. Ang nindot og Digi ka ng Digi nga itank build mo kay gahit pa yun, madugay pa mamatay. No? Malingaw jud kag push kay ang ko malingaw ra magpatay ng Digi. Na kay Digi? Ba magpalit kog Digi lagi. Di ko kapait Digi kay magsigim kag mage pod. Pwede man ko mag-MM. Oh, pati mo. Pwede mo fighter. Namo ko daghan fighter, lapu-lapu. Pila kay views ning review no tanaw sa kung sa cellphone we. Lagi, sige daw. Ang amaw, iya pa lang. Raver. Kuan? Ninja? Sobra ka sportive ang puwing teras lang ilis. Nadaot sa pagka-supportive ba? Iya ang ilis. Sugot na may tao. Support. Na for watching man. For, o niya, si Mamsay, kani si Christian Pugoy, Palpak. Tulo. Niya, iyang isa ka ninja. Five watching dasa ko O ikaw, piki na lang ko, di na lang ko kwentahon, giatay.
Na wow. Ako, kay ninsa diha di ay. Wala lagi tay kwinta diha lagi. Wa tay kwintang Di. duha. Di na mo ko yung cellphone isa. Mao gani kita ba nga nanaka, wa tay kwinta. Ang gistambay niya ko sa cellphone ako. Sige ra katawa na igo ni sa imong giingon nga naay tambal nimo nga baligya nga pampatulid og tuhod. Tama ko. One day you showed me keep me warm, keep me warm. Kapid na di gudong kinahanglan sa 8 mamatay ang digi dili ka papatay sa ilang gipanil. Mabitaw Lagi daw sini palit. Kontra lagi migdigay kaniya, grabe lagi digay gyud. Hapit ko may pildi gud. Di man ka digay nga. Mamatay digay pa to ka 31 ba to? Unya kuan si Francis bisag unsaon niya minyak kapila bi siya ni kaduha bi to ni minyak wa gyud. Gusto kayong digay. Buong kayong digay. Limang ka Francis, hapit ko mo one hit sa digay gud. Mo gani. Suko kay si ato. Oo. One hit ko just digay. Hapit ko siya mo one hit sa digay. Asam ka Suko na? kay Ha? Si andam na akong mga lapunon. ay manlaba mo. Sana. Di ko eh. Nga bagong taon. Ang ikasiyam nga patay wala na nay gold makuha ang kontra nga makapatay. Ay mao ba? Oh, mo ni ko digay gud. Limang ka ako ang akong kill sa digay gud kay puro na to. Ay, puro to ko ang kill sa digay nya nga akong level kay level 1 ra. Grabe lagi. Tiguang ron. Visit shoot. Unsa maron buaya? Naimbak ka. Nanay, Balik na ba? Kandi nga daubanan. Mayo kay naa pa daing host diha sa. Amo to river gud. Siya. Kaya daw diha naman. Kinsa kanino? Ang cellphone ni ron puno naglaway. Ako gawan. Nawag. Wala gatas? Kinsa man na oy layo pa man untang kalag-kalag. Kinsa daw na oy ngay mura man nangabat. Layo pa man untang kalag-kalag. Para kami sa viewers kaya again ang host eh. Tambayan na. Na kuan man ang gi-upload ni Xcla na man tay. Ay, kada man dun eh. Sa man ron ay.
Sus, ang host, nag-comment ra po dahil siya. Wadya istorya-istorya. Nag-comment ra po dahil siya. Wadya istorya-istorya. Salain ato. Munaog na ko dili mo guna akong cellphone. Bahala ka na, bis. Ay, asa dali. naman mo. Bahala ka na, bis. Ato ko pikas cellphone mo kuan kay dili ni ako purot ang data. Bye guys, bye everything. Bye everyone. Ito'y ni-repair tingog tayo. Sige glaan. Sir Palpak Isip mo din, no? drag. Si Perfect bitaw. Sir, ma-appeal ka na mo yung Friday, sir. Magbuhat ng programa, sir. Ha? Ito na, programa ba? Kuhan, ISIP Funeral Homes. Kana. Ako lang kita ikuan, ibal samar. Pagbuhat ni Kuhan ba, news, balita ba, niya. Pagbuhat ni mga kanang kabuang pahinumdum. Mo niya itong i-present ini Friday, kada Friday. Gigi. Drama-drama ito, drama-drama. Kaya sa sirakin namin, order, sir. Sige.
Ayan mga guys, hello. Daghang salamat sa pag-aari sa Juan Hiles, no? Anong busy naman mi guys. Ay diyan na tamo diyan nga sige silent. Okay. Busy jud kay, pasensya jud kayo. Na busy na daghan no customer. Kalago tay na ako ilutong sauce nga wala diri na critical ni. So kuha sa ni nga buhaton ha. Pasensya jud kayo sige biyan sa tamo dira.